Nakumpleto ra gyud. Nana ko lamisa ug naa na ko dalang mga props. Sa ato pa karon ako saning i-plaster. Na ako'y dalang tulo ka baso. O isa ka kupunban. Kay karong adlaw magpamagic ko. Pero na ako'y gihulatan. Akong gihulatan si Maria, si Lucio, si Claire, ug si Kirara. Kay dili ba ito mo aging dalana? Kay perti ba ito mga laaga na? Karon, ako silang gihulatan aning dalana. Kay ako ang magican sila. Karon, akong paut-abuton sila be. Naano mo ito rin ko? Buntag taman ni Rada og panguhag mangga kay ang tag-iya sa manggahan perte kalaagan. Sigurado jud ko ron si ang kulinggan wala na ron sa ilaha marites bayat ko siya no. Asa nang asin nga akong gitugon si ma? Naku, magkala Maria! Nakay pag ani ni Kirara oy gadanghag raman taong ka. Yung sao natin ni ron watay asin pang tusto sa mangga. Ako balikon Maria! Ayaw na. Pati itong layunga sa inyo, mubalik pa, hinuon ka. O, asa mo si Lupin? Butang mo tos mangga. Lupin? Ay, tara! Oh! Gos! Karon, kitang upat ninyo ang mamatir og mangga para daghan ta ninyo og kuha, gos! Sige! Si Dudong Pawix man na, oh! Tagunsa man na siya diha. Tuon na to ninyo. Tara! Dudong Pawix! Naana silang upato. Lucio! Claire! Maria, Kirara, dali! Ay, Dudong Pawix! Nagunsa man kada ari nga kabagnutan man ni Dari. Dadali mo jud kag lamisa. Oh, napagay baso! Unsa man nag-check-in kada ari? Friend, good town. Kamo jud akong gipabot. Wa pa mo kabalo kani akong dala. Na ako'y pamagic sa inyo ha. Ayaw mo sigla agoy sigig panguhaan ng manggag masakpan mo Bunal-bunal jud ang lubot ng istagya. Magic? Unsa man pud nga magic? Basi lupot. Dudong Pawix! Magikiro na day kakaron! Unya, nakitambal baligya diya! Asa man imong sawa Dudong Pawix? Grabe po ng tambal Kirara oy nya. Bitin Lucio. Sa mantaan mo ra mantaan mga anang mamirkulis gani, anang mga mudayo. Karon, na ako'y dala baso kupunban kay na ako'y pamagic sa inyo ha. Ayaw sa mo sigig lag-lagan ng mga kabagnutan si panguhag mangga. Kana ilaag bagnutan no mapaakan din mo ana bitin madugay ba. Kini na ako'y pamagic sa inyo ha. Mao ning mahitabo. Sige. Mao ni ha. Kani siyan duha ka baso, ana. Unya patungan og kupunban. Unya ipatong ang isa ka baso na di mahagbong. Na dili ninyo gunitan ang kupunban. Sample like ano. Oh. Na dapat maana lang yun ng baso. Asabot? Ha? Ipatong ang baso imabaw sa kupunban? Imposible man ang imong istorya Dudong Pawix, oy! Di kumutuwa na, oy! Lagi mapatong lagi ni Kirara na di malusno. Pakitain yung diskarte. Tara na Maria, Claire! Kirara, langan-langan raman as Dudong Pawix sa to, oy! Kasano siya kay murag na curious ko ano yung magic ba? Wa pa gayon na suwaya no. Mo surrender na mo. Ano gani ni gitawag na magic no? Nabay magic na ibisto dayon. Dabi sulayan na tim sa. Bago na nimo sulayan Claire, kanang pamagic ni Dudong Pawix. Tamsa ra gud Dudong Pawix. Kung makuha na mo na, unsa may premyo na mo si mo? Ay, sige. Aron magkaliwanagay ta ninyo. Ug makuha na ninyo, tagaan ta mo og 500. Kung dili, tagaay ko niyo og 100 unsa man. Sige. Oh, sige. Kitsa may una. Okay, ikaw na Claire. Kuniti dia. Ipastar siya Claire. Na, ipatong pijit pag ayo. Patong. Ulog mo lagi Dudong Pawix. O pagay pagsugod ninyo gani magbagulbol na mo. Tiranahin ninyo diha kay magic ka ninyo alangan ibisto na ko dayon. Di mo ka 500 ana. Wa man siguro na isulbad imo ang magic Dudong Pawix. O sige ko Kirara. Sige. Sabangan ka na mo Kirara. Kay 100 baya daw ni. Ulat ilo! Dili man na mao. Ang akong ingon, di man gud mo maminaw ba? Ang akong ingon, inani ba o ana. Sa tunga. Oh, sa tunga. Unga, siya, Judy, ay!
Oh, Suda na imong magic dudong pawiks. Uy, pero sige, sige. Akong sulayan. Dili na ito pwede ihigda. Karon. Taga lagi. Tunga lagi tanin nyo ron. Ha, sa tunga daw. Oh! 500! ang akong ingon, giduol mo na ni mo talawa. Kinsa man di mo patong Ano man kay patong sa tunga? Mo gani. Ano. Ay, ilagyo. Lagyo gamay oh. Buta di na mapatong siya. Dili kay mapatong man gyud na kay. Oh. Gidikit man ninyo. No, dikit jud. Kana ana ba ano di oh. Mapatong. Ako. Pawiks, bebe. Ala siya, basta ang 500 ha, kan tagaim eh. Tagaim eh. 200 ito, 100 me. Ay, kana, tama. Ay, sige daw. Sige, Lucio. Sige, Lucio, nana. Pangitain yung diskarte para mapatong. Yo dili kay surrender dahin mo. Sige. Sige, ako. Kinsa ba ingon nimo nga mo surrender me 500 surrendera na unsa? Ato ning dubulon. Dudong pawiks, watch and learn. Sige, Maria. Kaya ha, panghatag Maria. Kilara, gunitin sa itong gilid, be. Oh. Na. Oops. Ako na be. Okay, ikaw na pod. Kabalo, uy, anaon. Ikaw na pod. Tama, para ligon. Ang sana clear, uy. Ay, man siguro na isulbad. Hindi mo nasulbad ba? Gati ka ba siguro minimo na pag nanguhamig manggas mo na yung nabusog pa me. Sa mga yun mo, sirit na mo ani. Sirit na. Manahan mo makuha. Pertira kadali aning magic. Sige na, pagkita na sa mo. Asa mang 100 kaya ako man ang ikuan 100 ka. daw, 100 daw. Wala kay 100 ya. Kay 100. Unsa man mo ka mula mo? Wala. Tapos sige lang. Sige, bantay ha. Banching ko to. Nakay meron sa banching ko. Ikaw banching ko. O na 100. Karon Maria, ayaw jud mo pamilok. Karon makabalo jud mo ani na magic. Ani onra oh. Oy, time sa dudong pawiks. Imani daw nang imong 500 diha kay basig giilad pa lang noon minimo. Ayaw ka bala ka na Maria. Utang. Dara oh. Karon. Nasio. Kabalo man jud ko nga mang dunay sulbad. Ko gyud ang 500. Karon Maria. Rara, Lucio, Claire. Ako na ning ibisto ang ako ang magic. Papel. Naon ron oh. Unsa man na dudong pawiks imo man nang gipiko-piko ng kupunban. Gani, gani pikon. O ni ingon ako sa inyo ha, napangitaan kay pamaagi no kamo. Ba raman gud ang inyong gikuan gud. Dili. Mura mo kuan. O karon Maria, Lucio, Claire, Kirara, agyod mo pamilok. Kay mauna ni. Tanawa akong ingon na ipatong sa ibabaw. Oh. Napatong man lagi. Na, patay, uy. Anaon ra di ay? Patong mo, di man gud mo motuogod. Unya Maria. Ako ana ning 100. Pastilan na. Dali, naman day unta ato. Oy, Mandi ay na. Dali ra kayo no. Pudala na mo lamisa. Ito na mi. Ito na mi. Di atay. Ingon na tungo na da ito di ay. Pastilan. Nadali pa nun ako 100 na basta. tawag, ingnan ta ka nga. Manguha tag mangga. Basta na utas ko, banjing ko. Bara giingnan dito ta ka ganina nga mga ano tagmangga.